Usa ka dakong sawa ang na-rescue sa mga residente sa Barangay San Isidro sa General Santos City. Human nga misulay kuno og sulod sa usa ka apartment. Ani ang report. Ayaw tali kay mamatay. Ma, kasuhan ka mo ana ba? Ayaw ba kay naka-public ba yan? Mao kini ang kuha nga video sa Barangay Tanod atol sa ilang pag-rescue nining usa ka sawa nga misulod sa usa ka apartment sa Nunez Street, Barangay San Isidro sa General Santos City. Ana ako no sa 35 kilos ang gibug-aton sa maong sawa ug adunay gitas-on nga 15 feet. Actually, pag daan ko, galing ako sa bahay, may mga residente doon nagtakbuhan, akala ko kung ano, yun, yung motor na ako, pagdating ko doon, ahas pala. Ayun, tinulungan ko na sila pag palabas kasi malaki. Dayon kini nga gidala sa barangay o gipahibalo sab ang DNR Jansa aron i-turn over ang maong sawa. Ginaimbestigahan pa kung asa gikan na mong bitin. Hinuon, wala man kuno gika-report nga adunay nangawala nga mga binuhing hayop sa lugar. Pahimangno sa barangay kapitan ngadto sa katawhan nga kung adunay makita nga susamang ihalas, dayong i-report sa otoridad. Endangered na ning klase nga halas, so dapat ato sila nga ibalik sa kabukiran nato, so dili nato sila hilabtan. Ug naamoy makitaan or ma-rescue, so i-turn over dayon no sa pinakaduol ninyo nga mga opisina. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.